Ha? Oo, so nakaon kay ni. Nakaon kang bulad. Nakaon kang bulad. Ikaw gyap, nakaon ka. Nakaon kang bulad. Magsangkay kita ha. Nakaon kang bulad. Nakaon ka mo. Oh, okay. Nakaon ka. Oo, kani, bulad. Ano pa mali ni? Wala ba rin? Ikaw, nakaon ka. Bulad lay ni ha, bulad. Oo. Bulad lay ni. Ano? Bulad lang. Karasa. Namimiss ko to niya baho. Bakit na kandidato? Diri kita na kandidato ha. Ayaw ka mo itong pagpauwat ha. Pag idog kita kung pagkuhan pang-umpisal yan ng Biyernes. Si Padrilat mo babaray ni. Si Padrilat mo babaro. Kapot, malupad kita. Kay malapit naman Sige eh. la, arani man la ito. Ay kabaraka, libre man la ini. Makaradlok good talaga ito. Naungton niyo. Malagas, mabata. Nag-aalang. Diri good talaga kita tapuran. Tara pang good. Ha? Nagmemorya ka? Penting? Ha? Okay, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning my daughter. Morning. Today's ano yan o? Ha? March 26. Ay mapinga kayo. Matro. Oo, shoutout naman kita. Oh, good morning, good morning, good morning. Today's March 26, 2024. Ang oras na? 6:40. Oh, oy, happy birthday. Mga nagbe-birthday yan na dida. Riley Jade, happy birthday. Day. Oo. Anay parong di lamaya. Ayun. Ano niyo niyan? Semitano City, upaya ha. Upaya naman yung mga ano rin sa amin ha. Yan ang Biyernes. Mangumpisal kita ha. Anong umpisal ka na? O din recollection, na ano ka man? Idog kita kung pagkuhan pang-umpisal yan ng Biyernes. Si Padrilat mo babaray ni. Si Padrilat mo babaro. Uy! Iya latak susumatan, mutanan. O di rin ganda nga tanan. Pero kay amot lang ang umpisal. Ano? Ano ikaw nagsumat ka nga tanan? Ano yung mga sala? Uy! Kaya ha? Musim. Okay, ano sir kung nakaon na. Kumusta sir? Martes nga daw ano? Holy Week was relax. Rin na klase buwas. Tubtub lang ngayon yan na. Yan na. Amo, okay. Martes. March 26. Oh my God, ano? Let's go. Kapot sir, malupad kita. Pero buwas, bagat diri pang may laban sa dutbus. Automatic half day lada. Public. Tubtub na lang yung buwas ma'am. Oo. Itong klase. Karasti na pa. Nagaris ang labi. Di man lang sinasabot, balik na luwan pagka next week. Mula. Welcome to my vlog. Oh, Facebook. Tangkay Tonyo di man. Ah, YouTube. Tangkay Tonyo TV. Tonyo TV. Oh, okay. Tapos ako aliw sa Facebook. Magyap ito pero usually paggamit ang akong profile ang Tangkay Tonyo la. May da ko lulat page. Pa-follow ko yan. Okay lang maupod ka. Ha? Okay lang maupod ka. Salamat. Gora May. Damo na yung vlogger din niya doon. Local ano? Local. Mga local. Oo. Pero kita ka doon yun, napapansin na diba? Oo, dialect man yung ginagamit. Oo, mo like. Yan ha, ito YouTube, mo taging importante nga kada daw may dako kuan. May dako ma-post. Oo. At least mga 15 minutes. Tanan si Mana Santa, makakagpuan kaya na. Oo, yan yung hapalo. Ah. Tapos tira mo gip ako. Kuya, sa Kabakon, morning. Sugad kita ma'am? Kuya, may kasya. Okay. Wala, mabalot pa. Hi, good morning. Welcome to my vlog.
Nonis ko na kato si Sir. Si Ate Mercy. Permanente matira pag abot ko. Mamingaw kay grade 12 la kasi yan at may exam. Ako lupliwat grade 11 la. Rest day yara kay para makagbasa ko na. Ambot man ko nagbabasa. Ay kabataan. Antalay. Yan, lubak-lubak man ninyo. Good morning. Adi kita ha Mars. Nagpa-Mars na. Pa-Mars kita. Pura ko 16 tak 200. Hala? Then hinala. Okay. Thank you so much. Pinagpasol, mapasol-pasol. Kapot, malupad kita. Kay malapit naman Sige eh. la, arani man la ito. Ay kabaraka, libre man la ini. Malapit na eh. Oo, sige dusog ba, dusog ba yung kuwan pa rin. Bisan marani, malapit eh. Importante iba ng team goal. Baktas. Sige ka Salamat. din. Oo. Marami pong salamat po. Opo. Galing kayo saan ate? Sige ka mo din. Hindi na center. Oh, center. Kayo rin na kamo. Ay, hindi na. May dalag pinapalit ang krisita. Adi kita sulod. Ay kabaraka, basta may na nag-o-offer yung kuhan. Hindi rin man maraot, gino-offer. Hindi na na doy. Ha? Hindi na na. Kahit malapit na may ito na nila. Napalit ka mo na rin isda. O, Hindi na lang. ganito. Ha? Hindi na na. Awali ka na lang. Okay, sige. Sige, salamat. Awali Maraming pa yan. salamat po, ah. Hinay. Okay. Thank you. Opo. Hi, good morning. Good morning. Makaradlok good talaga ito. Naungin ito ninyo. Malagas, mabata. Nag-aalang. Ano ba't ngayon postura ito ninyo? Pero man, very good talaga kita tapuran. Di ano pa. Tara pang good. Badaw ito ninyo. How are you? How's your day? May klase ninyo boss? Pero may kuwaray na po may tapos naman na next exam. Nag-vlog ka mo? Tulong sa lang. Tulog. Graduating na? Dere po, first year na lang. First year. Ano ni mo course nila? Ha? Ano ni mo course? Ano po? BSIT. Ay. Major, logistics. Welcome to my vlog. Okay. Parang kaya bakit to? Parang klase, kasi wala. Hello, Pagsi. Okay la? Okay lang po. Okay. Ano yung mga ngalan? Ano po, Daniela? Daniela, shoutout. Daniela. Mga taga... Hindi na pwede ato dito. Oo. Bawal. Oo, bawal po kasi. Bawal nga dyan. Masin pala ito gito. Crocodile. Ano yun eh? Aga pa. Uy! Nagwawala man. What is happening in this country? Hawa na po. Allah! Aga-aga pa. Ano nangyari dun? Naku po, Diyos ko. Nagwawala. Daniela. Daniela Bisaite, oy. Shoutout mga taga EPSU. Ano ka ni friend? Classmate po. Classmate? Yes. That was friend Arthur. Hello, good. Pwede yan din. Yan na nga, lunch. Support. Ipurit sa puli eh. Ang jeep. What's up? Wala ka sukli. Good morning, sir. Kumusta ito na ito nadlaw? Okay. Uy, nagkaharap mo ti sir. Ano yung course? Education. Oh, BSED, BEd. Kuan, BPED. Ano? Education with kuan major in PE. Pero pwede ka to ha. MAPE. Pwede ha. Music. Secondary nga yan. Elementary. Elementary ha. Graduating na. Third year. Oy, mapinga ka.
Third year. Oh, third year. Uy, good luck ha. Keep up the good work. Ano ito yung ngaran? Friends Ray. Franz Ray, welcome to my vlog. Okay. Okay lang. Okay na. Okay. No, nice style lang ngayon, ano? Pwede nga yung sugad, ano? Okay, you can follow me. Or I will follow you. May ka YouTube? Actually, nakikita ko yung nagdanan. Ha? Facebook na hagi. Tigkita ka. So yan, nakikitan ka na dito. Ha? Okay la. Ha? Sure ha? Oo. Pwede man mag-decline. Okay lang. Okay. Usually kasi ako, nagbablog ako pag ano, kapag kaya nagyap ako kung may da kasi mga po na dire ba, siyempre discrepancy ito. We have to respect gihapon itong dire pa mga privacy. Charot. Mga rights. Ay kita ikuan. Ay kita igreklamo, ano? Salamat. Ano to nga rin? Friends Ray. Franz Ray. Salamat Franz Ray. Okay. Oy, mo ping agay ano. Oo, in may dahaton baga nag-text. Ada kay igo man lalot kitahin nga baga nakikialayon. Ay mo ping aga sir. So ay siya pagka nakita duty kaya nano. Tubtuban ng oras. 24 hours ako. 24 hours sakto la ito. May data di pa nahatag. Damo ining mga bulad. Nakaong kang bulad. Ay, kayo naman. So welcome to my vlog. Hi! Ha? Oo, so nakaong kayo ni. Ay, yung baba, siyempre. Para padis ano? Pwede sinit bulay eh. Oo, ha? Salamat. Oo. Oo, thank you gihapon. Oo. Delivery la. Libre lang na ako. Oh, nakaong ka. Kang bulad. Ay, kayo naman. So welcome to my vlog. Hi, vlog! Okay, mga kung kita liwat. Oh, bislik. Oo. Thank you. Okay. Wala isa pa yan. Digab mga paragpi, digab. Ano, kung kita. May naton kasi sangkay nga, baga nagpadangat. Nagtitikari ko. Mag-iisugin. Nagtitikari ko kasi niya. Mga sobrang ni 40 nga bugos. Nakaon kayong bulad. Basta hatag. Di birahi. Sakto lang ni para yan ang Semana Santa. Tikang ini na bislig. Thank you. Pala yung lalotato na. Thank you. Nakaon kang bulad, mano? Wala na. Kani. Oo. Oo, wow. Ikaw Giap, nakaon ka? Ano pa? Oh. Ikaw, nakaon ka? Oo, ganun tayo. Kani. Oh. Thank you. Wala sa pa yan. Sobra ni 40 ha. Malibot lang kita. Nakaon kang bulan. Nakaon kang bulan. Hindi ako sumaga siya lang. Ha? Tatagan tayo ikaw para diri baga man. Okay la. Salamat. Wala sa pa yan. Oo. Lilibot kita ha. Okay. Padagod. Nakaon kang bulad. Oh. Salamat kay. Wala sa pa yan. Kay. Oh. Oh, ikaw Giap. Oh, kadi na. Ang mga sakop ka kamo. Pag kiniwi. Oh. Salamat. Hala. Oh. Paya ha. Oo. Paman, naramot mo kayo si Mga Santa. Magsangkay kita ha. Oh, Rika. Adi. Thank you ha. Oh. Bakit kuhan ano? Bakit na hindi rin kita pwede magsuga dito. Kasi ni. Di man no. Nakaon ka bulad. Nakaon ka mo. Oh, okay. Okay la. Ano ini pinatag ini? Oo, okay la. Diri ka. Sige, kung diri. Kaya ba yan? Libre ini. Ha? Libre ini. Balita, bisan nilo taging tatagan. Sangkay ko yun. Mga kabaraka. Otro lo ta kinigin sugo. Tapos. Para. Di man no. Nakaon ka mo bulad. Nakaon ka mo. Oh, okay.
Okay la. Ano, hindi ko natagin. Oo, okay la. Oh, diri ka. Oh, sige. Kung diri. Kaya ba, yun? Libre ini. Ha? Libre ini. Oh, balito. Bisan nilo taging tatagan. Sangkay ko yun. Mga kabaraka. Otro lang takinigin sugo. Oh, tapos. Para ka naman kubra. Oo. Para ka naman kubra. Di na maya. Hindi kami bulik. Bulig ka mo kay mga sakop. Para ni Semana Santa, di ba? Sakto. Okay, thank you. Karasa. Namimiss ko itong yabaho. Hatag ba dito ito? Ipanaratag niya. Yata kay kina kuan man yan. Yan, makakasabtan lo ito kung ano ti tsura yan ha. Laupan hatag la ito. Ano na ha? Hindi naman ya. Nakaon kang bulad. Ano pagkadiri? Okay la. Okay na. Ano yan? Doon nginong. Di ba na ibabaw? At may logo ini, di ba? May logo. Oo. Thank you. Oo. Lakaw rin pag-park ka na eh. Di limaya. Sino ka rin. Uy. Ay, yan kay. Ay, mga sakop. Nakaon ka? Oo, kani, bulag. Ano pa mali ni? Wala ka rin. Ikaw, nakaon ka? Nakakaw kitang bulag. Limpre lang ni. Bulag din lang. Libiro ko. Oh. Wala. Pwede. Bulad line ha, bulad. Oh. Bulad line Ano? Bulad la. Ha? Oo. Bulad line Oh, nako ka bulad. Awang ka. Ah. Oo. Bulad line Maris yun. Salamat daw. Oh, thank you, Gap. Bulad. Tawag kayo to? Oh, bulad. Oo. Nakong kang bulad. Salamat. Oo. Di sa madwala ka. Ayo mo sala para sa rahid. Ha, mo sala. Bay nag-isganit. Kanang vlogger. Oy. Ano, brother, tagi ako. Oh, mo sala. Mo salam. kami sura. Oh, prituhan. nga pagka pinarito. Ba, para yan ang Semana Santa. Thank you. Oh, adi. Adi. Salamat ka guys. Oo. Ano, kadi ka? Oh. Ay, nakon ka. Oh, sige. Para yan ang ako, sura-sura, ano? Okay na ito? Okay lang ha? Oo, salamat. Oy, Ginoo, brad. Salamat. Oh, bulan. Thank you. Ha? Ay dapat. Marasa dida. Maray. Okay. Mako na ka da. Sige, okay, thank you ha. Thank you. Oy. Si pagkatag na ladto. Thank you po kaya. Oy, ubos na. Sige, brother. Badaw. Last na. Amo na di. Ay, thank you. Oo. So thank you. Oy, kung nino ka man nga nagpabat. Yan na, yung darahog. Salamat. Ada kay nagsali na kinusa kay magpriprito. Magpripritos ako. Magpripritos yung makaon kay pinarin sugad. Oo, makaon kita may dako pa sa didi ka putos. Oo, may dako didi ka. Ano, kuha pa kita ta. Man. Okay. May tapaw sa didi. Kaya mo yung naging bibiniling. Yep, man.
Man, may kapausa. Iyawat na lang ini ha. Kapausa, luluto kita balay. Kapag kita tayo magluluto, oy, mapingaga. Kapag kita magluluto, ha? Makaw kitang bulad, yan na. Padi sininin, kuan, noodles. Man, paturtos kigon la, no? Daw. Tapos padisanhin bahaw. Man. Oh, mamay kala ito. Minute padis. Tapos baga sasabuan ni tadi nga native nga manok. Darado ni napalo. Nananapos kita niyan. Pero inilahan ni tatang bibirahan man. Uy, salamat tayo mo. Saan kanya nagtitikari ko? It naman. Amoy nyo natin pamawon. Dan salamat ha. Salamat.